mga motor dire pre, no? Basta yung mingawa pre ba, yung motor. Sa pong ngalanan ng lugar nga basta pong mingawa. Ay, mga motor, kaya nagdala to tong Hilux na to pre. Mo gani. Galing ni nga. Ug mo po niya tong ulag Di ginantag motor motor to. ani. Ugat ra gid ta. Huh, dapay na panulong. Sakay pre pre pre. Ano? Bungko me. Bungko? Oh. Ya, magkarga ba ikong baboy? Ay, ay na pre. Pagbiyaw ni pre, ibungko. Saya man kung kayo, 500 ang bayad ato ba? Ay, 600 naman pre. Ha? Ibungko lang, 600. Okay, nagdala ko kaniyo, kay magkarga kong baboy. Ah, sige na lang pre. Dali man ta. Kay mo? Oh, sige na lang pre. 600 pre. Ano sa bangin ba? Kay isod kayo. Dili sa. Oh, bangin ng gamay kayo ng bangin na. Nang ano? Bangin na ba? Ay, sige, dito bangan, likod. Ya, bo, paspan na diya. Pre. Okay. Kina? Oh, pre. Pre, na pre. Pre, na pre, ha? Sa mga motor pre oy. Nya pa may pinabot diri ba kay bana diri ubog ayo. Kaya pag-ingon ana ba? Panigabot to sa imong kaugalingon ba? Ulo kay naman tanawon tag tao ron diri. Ano ang imong kurma dira? Pero ang panigabot to sa imong kaugalingon diri pagbalik sa kuagon. Dili ba? Bangon dira ba kay ulo kay sa mga tao ba magtanawan ta diri oh. Kunting lawa. Pagdali ba pare bangon dira ba bangon. Bangon kay na. Bangon dira ba bangon. Bangon. Pagdali ba? Bangon ba bangon. Bangon ka dili. Bangon kay no bangon kay no. Bangon. Bangon ka kay ulo kay dire. Bangon ba tama ka ron? Bangon ba bangon. Bangon bangon. Bangon ba? Na. Na. Tindog tindog. Tindog ba? Tindog rin ba pagdali? Pagdali. Tumati ka ron dire ron na. Bangon kay no. Kay ulo kay bao. Pre, pre, pre. Sama ni. Eh, Bana lang ko pre. ha? Bana lang ko. Ano man imong bana di ay? Ubog kay kay pre no, nagnagot na po ko. Ah, pre. Unsa ning lami kay biyaan pre oy. Saan man na ron? Pasakyan na lang na Lami pre. nang nang kontranta pre nga. Masakin pang baboy man ni dire. Ay, okay ra na pre oy kay. Wala mi pre ba kay lungon kay pre. Butang ni pre. Kapila na ni pre. Kapila na jud niya ginabuhat pre. Ka ulo na guro ni pre. Uy, Sige, pre, pasakyan inom. na lang na to pre. Oh, galaway na ga kana. Pre, pre, pre. Nawag sa niya pre. Saan pababag ni dire? Ano, ibabag na na. Pre. Pre, mana man re, may imo gyud ang murag baboy ron ba? Sige lang pre, bana na lang. Uy, pre. Tindog dire pre. Pre, Yeah, alalayan ninyo pre. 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 Kaya pre. Yan na pre. Yung ini, ipababag na lang natin rin. Okay, babag. Na. Na. Nagkatawa. Ah, pre, paano na pre? Masandig na lang na, maring. Basta kadali lang, dire karon maring sa tangke maring. Ah, sakay dia pre. Ito pre, sakay. Dire pre oh. Sakay dia. Bumbaan ta lero. Pre ah. Op, ayaw hinay lang kay makuanta matumba ta no. Dagan. Okay? Gay. Ah, dia pre ah. Patay lang pre, dia pre. Ah, leka ta pre ah. Ito pre, dito isbugi kami dito pre, kay ron pata. Ay, ay. Tumba pre. Dali lang, matumba. Ha? Kira ko pre. Okay. Eh, dire pre. Ayan, pre. Ah, dire mga asawa sa tangke pre. Wala pre. Pre. Ah, dire mga asawa pre, sipyo na imo nga. Ana man. Okay ra pre, sige lang. Sige lang, okay ra. Ana mga asawa dire. Pre. Ah, dire. Asawa na ako! Na ano gid asawa dire pre, mula ka na ta. Mula ka na ta. Asawa na ako! Nabiyaan ako asawa! Asawa man gipangita ni pre. Ay, gini. Asawa niya pre, gipangita niya. Ay, Oh pre, ang asawa gipangita ni pre. Nama diri mga asawa, pre. Ay, si Sama Trawan. Na. Relax lang pre ha. Saan na ito pagpanani ron? Mare, imong paa, mare, maipit na, mare. Okay. Patay. Ayaw lagi liyok diha ba? Ay sa gilong pre. Saan na tungas ano sa liyok diha? Ba, Sige lang kay. Asawa na ako ba? Nara lagi mong asawa dili, tanawa na balong na noon eh. Wah. Ay, ting pa na gid sa mare be. Sa asawa ni mong kapoy. Asawa! Ako yan, pre. Sabok eh. Bangon na. Pre, Makala lang ni Pre, pre, unsa may mayo na imong asawa oh, nahagbong na tas kanal oh. Pre. Makala lang gani mi pre no. Uminya po ni ayaw niya mamasakyan. Sige manig ko na oy. ay ilisti na lang na mare. Umi kay ganyan pre no. Umi kay ganang. Wala, panaw ka na sa motor na ako, be, kay gadali ko. Wala ka na pre be. Eh, dali ko ba? Panaw ka na, dali. Awa dia katol kay na diya mare. Dayungan na ninyo diri oh. Tabangan. Pre, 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 pre. Kami be. Asawa na ako ba? Diri ka. Ata po ni. Ako asawa, asa na? Asa na ang asawa? Paigda na diya si pa. Diri ay kuno man pa si unsa pa imo. Ay, kunita mo lang kamo sa akong asawa. Kuha na lang. Pre. Sama ni. Mare, unsa may kuha sa ani ka Ay sige pre, una lang mo pre. Dire lang mi pre. Dire lang pre matulungon pre. Kay wala hindi niya po Asawa ni na ako. Ako ako mare, okay ra maulanan na imong bana diya or unsay may tabuan na. Ang ikaw ba? Ay ako jud pre. Asawa, Kailangan bana mi asawa. tulungan ko na. Tulungan ko na bisag asa na siya. Sumbakon ta karon, asawa na ako na. Pre, baon ni mong asawa. Logo na mo asawa pre. Ay, kuan, ay pabasa ang motor niya, pre. Ay, balik lang ko, pre. Wala ni ka na. Asa mo mato? Dala na lang na inyong motor. Si Bongko lagi may robot. O ba, dala na ninyong motor. Bahala na itong baboy dito. Dala na Dito, lang. pre. Dala na lang na Kanya ka na motor. mabay, pre na eh. Ako na'y bahala aning Oh, misis sila ni niya. bahala pre. Ano asawa na mo si Bala? Kaya pre, ikaw na bahala ni pre. Dala na lang ng asawa nako. Dala na mo na eh. Ako na'y bahala na. Kaya di mo na eh. Dili, ako na'y bahala na. Lakaw, dala. Gamitan na lang na ninyong motor, pre. Oh, sige pre. Eh, Tanong tapon. eh, dala na lang. Asawa na ako karon. Inyong motor na ko, pre. Pre, pre. Ay, ano na ko dai. Asa man ni? Ano man ako ni pre? Dai. Pre. Pre. Naibot ko rin pre pasagdaan pre. Pre kay mana ko na ko ng pre lang sa gudan. Pare nang way pakita na sa imo, oh, pre. Ah, Pre. nasa. Pre. Ah, basta mo ala sa mga asawa. Sa pre? Ah. Ha? Ah. Unsa ba? Pre. Ah. Ha, imong asawa ba? Ah. Bangon dra ba? Unsa man unsa man pre imong asawa? Ah, so. Eh, Tara na asawa ba? na mo ba? Ikaw na yung bahala sa akong asawa. Wala na bahala sa imong asawa? Ay, asawa na ako. Wala na dito. Na may asawa. Tara dra, dra me. Ay, asawa! Ay! Ay, asawa ko! Asawa! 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 Ay!